sa engineer, halin sa architect, halin sa panday, halin sa welder, sa laborer, manugsil, may income. Because this is a multi-billion kind of project. Kag kung na magdaag, pasidlan na isang tiki because may dyan na mga German partners nga tuyo na banwa, pasidlan dyan isang tiki, galing wara-ara kuno na tabo because very close ang pinsar kang iba nga public officials. Why? Ginambal pa gani nga bisan si Loren di Barda, hindi magsukot. Bangad, na kung matabo dya, kag maangkan tsansa si Piglisyo, ang dito magto ka na kag basi maperde ta seleksyon. Hayaan mo ba mentalidad kuno kang maputiko? Kakinahanglan ng tao mangin uripon para masunod-sunod lang nimo kag mabato na permit out. You will not going to allow them to boast. Nga mag-ugwad sa kulingan anda nga pagimakas pinagi sa bulig ta. Kaya istorya kagabuhin ni Pidelicio, ni Captain Pidelicio. Tamaan banwa ka pobre. Ugaring because of this opportunity kag sa mga tao nga nagbulig ka na, nagmanggaranon. Mga kabyanan. Kag amura gusto na tabusan tiki. Tamad ta na magtao ka madul-out. Ang dul-out ram nga bulig ra para das kalamidad ran. But in times makabyanan kag bekanti kalamidad, we will give them an opportunities, mga kabyanan, opportunities nga makaubrasan da. Agay sobra ka dalom tanang mga pangambal na. Tamaan kay idealistic, sobra pa sa professor. Mga kabyanan, may grabe ang kumbaga hindi madarag ang hindi masolbar ang problema kang mga mangunguma, kang mga mangisda, kang anuman na sektor by always giving them dole out turada tiktapusan. Kinanglan ang tamaan kanaming ideya agad mauntat, mabugto ang rang pag-uripon kang rang mga tao sa gobyerno kag sa mga politiko nga nagagamit kananda permi. Kisa ako makita tanga ginatawaan ta daw na namian kita di bla. Pero beken gali riya ti amurang tuyo ka gobyerno. Dapat untatan ray kung amula na permi tuyo ta hasta saan o mapatay lang ta amura mabatyagan ta sa gobyerno. Ha? Ang iba nga nakapamati kapon ihambalan ko na karon ay ti balita laman tanatan diya ha. Hambalan tabla karon. Ha mga kabyan sobra kanami ang anda na batian. Kung ikaw nagapamati sa ginahambal ni Kapidilisyo ang kandidato gobernador, kung ka nagapamati kapon sa may meeting na to, hindi ka pamalago din. Agay na nami tanang maghambal. Very soft-spoken, very intelligent, very objective. Tanan lang mga adjective, mga kabyanan, ha, rigyan. Kag nakita nanda sa aura pa lang, nga kabuot la si taho, kag daw hindi ka maan mangara. Kag ang nami pagid, may sense of humor pa. Ha? Istoryahan tabli karon. Kay gusto talang iri-iko man ang eksperyensyahan kay iba kay nakasalida man tato kapon. Sa pihak nga bahin, nagmeeting man tanasi former Congressman Paulo Javier. Rogya sa nagasuporta ka na sa kulasi, no? Kung sabihin niyo kung sino nagtrambong ura ta kag hindi ta pwede hambalan. Mga kabyanan rigto ginlatag sa meeting. Kung ano nga mga serbisyo tana ang nagkaradura. Rogya sa antike kang wara ren tanda. Mga kabyanan, kung ano nga mga serbisyo ang waay rin, nga kauna na andan ninyo, nga ginahimo, ha, sa pira kadekada katuig, mga kabyanan, amo tanara anda nga ginlatag, kaginpatag sa mga nagtrambong. Ano bala ang serbisyo nga wara rin kang nagkaradura, kang wara ron mga Javier. Nangin satisfy bala kamo? Nakita nyo bla, nabatyagan nyo bla nga may papel ang gobyerno ninyo? Makabyanan? Ha?
ano bala niya, serbisyo nga daw wara ti kabaylo lagi nga ginahimo. Ha? Mga kabyanan, kagrigto nagwa gani sa sangka segment sa pagpaathag sa mga nagtrambong nga rigto somewhere in Patnongon. May sangkataho, may kameraman, may mga staff nga nag-agto sa barangay kapitan. It so happen nga si Kap Songbian, pero wala lang nanda makilala primero nga kapitan gali to si Kap Songbian sa Bilya Ilyo. Nag-abida ordinaryo lang tao, nagkuon ang staff kag kameraman. Tay, hambalan mo lang, i-document lang natin Basta hambalan mo lang nga kapasalamat kaw sa kay Loren Ligarda nga nagtuhaw kag pagto sa Kuyapyaw do pira ka kilometros na do 15 kilometros. Ti pirak barangay na naman wado sobra 15 man barangay ang karagaragi. Ha? Nako ni kapitan, uli buto. Labuon takmo kron. Anat na ka mga biyerja. Tigni ka hukaw da. Nga mahilig mga kabyanan ko no, kunura ti mo tinamanan, mapatalang kaw. Nga i-claim nga anda, pero actually kung may personal conviction kaw, may namanaan kaw, pwede ka kasalagbat. Nga ura patin nyo sa politika, nagtindag rin riya, kag man ani kapitan, ang rang proseso, andat na tabo riya. Na amo riya, ginbansagan rin nga ang serbisyo, mga tarpaulin nga klase pa serbisyo. No? Ura pagit nagtapos programa rin to, nag-cracker mga interactions, no? Gabi rin, ang former congressman nagsaka sa barangay Osorio. Bisan ka padit-padit kang dalan. Rigyan nag-agto sa barangay Osorio, kula si Antique, nakatawas man tatugani. Agad materek ang sitwasyon kang karsada, kay amuto lang kuon ko kang nag-agto ko to, ay permedya, hinambal na gito sa mensahe na sa barangay sa meeting. Nga alam nyo, sagad ta na sa Paulo magkaraya, ha? Sagad ta na sa Paulo magkaraya, fluent magkaraya, ano eh. Hindi koon nga sambilog lang nga tinaga ang manana nga palangga ko kamo bakan. Sagad ta na si Paulo magkaraya. Ha? Mga kabyanan, kay permita na kuno ga pamati sa programa nga dya. Kag bangod sa programa nga dya, hay may Facebook live by, mabatian na kung ano ang grievances kang tao, ano problema tao, mga pinalangga at tagparamati. Kag bangod na batian na sa programa nga dya, nakaangken tanat tsansa, kag nabatian na to ang hambal ni ex-kapitan, mga kabyanan, ni ex-kapitan Anos, nga ang mga project rigyan sa barangay Osorio, kula si Antique, mga kabyanan. Good morning kay Atty. Rubino. Sir, good morning. Ha? Mga pinalanggang atang pramati, papadan. May kuwan-kuwan eh. Daw ko eh, Atty. Daw to. Mga kabyanan, nagkoon si former Congressman Paulo Javier, mga pinalangga nga mga tagparamati, dahil lang, ano to, di ko nag-stop man. Kung nabatian na hambal ni ex-kapitan Anos, nga si ex-kapitan Anos, kang tana pa ang kapitan, sa barangay Osorio, na rako tana ka mga project ang gintao si Boy X kag si Congressman Paulo Javier, ang eskwelahan da, ang karsadang no pining andaran, may mga ano pa nga infrastructure, may tubig, may plaza, kung ano, no? Tinabatian to ni Congressman Paulo Javier. Kag pati ang mga ginistoryahan namon party sa uldo nga timi karsada, pero padit sa ayod gyapon bla. Daw 5 lamang man pliti palangit mga pinaranggat ang pramati, padit ang project, padit ang karsada.
Amor anoy nga, ha? Ang iba kung nga provincial officials daw hindi kasaka sa motong lugar, maubos laglo term na. Hindi kasaka. Sinaka na nato ni Paulo Javier mga kabyanan ang barangay Osorio. Bisan nga kalisad-lisad dalan kung pick up daramo, hindi agad kaliko to. Gamay lang nga lihay aliko kang gumamo, mahulog kaw mga pinalangga nga tagpramati. Mahulog kaw. Ha? Mahulog kaw. Mga kabyanan, ti amura, kalisad kadalan to. Ti ko ni sumaka gito, mga siram pagkatarithi pa, basa palupa, kag danlog. Sumaka to. Kung ipag-abot to mga kabyanan, may mga tao nga nagsurug alaw, ti hindi sana magpati mo saka nas Paulo Dias Barangay Soryo. Ha? Sumaka si Paulo Javier Barangay Soryo. Kung kang ibato na diyan may tarpulin, iba dyan, pro tarpulin lang dyan, sana personal gid. Now, kung di ginambal man ka mga tao, to ang problema nanda. Ha? Dito nagsugalaw si Kagawad Antonio, kag iba nga barangay officials, no? Good morning. To nagsugalaw. Kung di pansig present ka problema nanda, mo dyan, mga tao ng Lisbukid, di pa malipat kung ano ginimo, tanan ni kam nga Javier to nga mga project, na? Na ba ya tatay mo dyan. Oh. Hura ta nagalipat tao sa baryo ugli. Kisa gani tao sa patag galipat. Tikon ko daw nakatataba ng puso, no? Kung amura mabatian mo, hura ta nagalipat tao sa baryo. Kag nag-happy paginsanda kay nagsaka tos Paulo ka sa bukid. Nagsaka sa bukid. Di makon ti mo nga sakay tanas motor tong natulod ko palikod ka motor basi umatras to di clutch nga klasik motor mong tindi lagi ka buylo bla. Tigo saka ron. Di mayad kay may tsansa nga nakita ang problema. Kag kun ko dya tanami tsansa dya. Nga kun mabuligan nyo tanadya, mangin priority na tanang inyo karsada. Sang sa taho nga buligan nyo, ura gani maabay sa listahan ang barangay nyo nga sulbaron na problema nyo. Di ba? Di, bisan pa utod ko dyan lima ko. Makbiyanan, hindi raadi maglabot man sa utdanay lima, pero akong garantiya ko lima ko. Utdon ko dyan kung hindi ni Paulo pag ano bla makita nyo kumpol. Sorry. Badlay man nga mamanaw tatan niya si tawgon niyo takon si Roming kumpol. Tiyan mo bla matabo gid sorry nga utdon ko jang lima ko kundi matuman Paulo ang ana to ginambal nga kun magdaog tana ha masolbar problema nyo nga kasada sa Soryo ti ura pati nagkuon kran ha kay kun sino man dyan magdaog ura as priority na basi matapos lang anda termino kaya kag ubos lang tao sa tikik lansar may pulo tuig 20 tuig di pati nyo dyan makasadahan at nang sigurado ron. Kag andot suno sa report kag sa atin pagmosisa nga gusto ni Paulo magsulod-sulod sa mga barangay nga lisod. Ha? Mga kabyanan hay agad may eksperyensyahan na gid maman anam eksperyensyahan na gid aktual ang sitwasyon kabudlay kang taho nga nagauli sa bukid. Ha? Mga kabyanan, ti kung sa agila ti mo patawag karon ka mga taho kag kapitan karon sa baryo, pangakuan mo nga ano problema mo to, hasta laman sa pangako, nga ura mo man may eksperyensya mga pinalangga pramati, ti hasta nga malimot kaw, ang pinangako ni kay bato nga karako tos mga kabukidan to ragyapon matao. Ha? Kaya ang mga taga-bukid dya, ha?
ginapadag-an na tanang kapangako. Mga kabyanan, ti kumo nga ura man sandagit pirmi makapabanwa, nagapabanwa kang nagaagtugid kapin pa kung hindi ka makita ay pirmi man timura dya santike. Di sino agtunan dakran? Ha? Sino agtunan dakran? Mga kabyanan, ti hasta lang karon nga hindi maistoryahan, hindi maumpisahan, hindi maagrihan nga amo dya solbaron ang anda problema. Ti ako kung ako pamangkoton without any biases nga atan banwa tinutuyo sa radyo magserbisyo man sa taho mo. Amo dapat dya ang mga attitude kang mga public official ta nga nagaagto mga kabyanan sa baryo agad hibaloon ang problema kataho. Ha? Hay paano timo karon mag-aksyon kung ura timok man? Hay ga uli timo sa hotel. Kung hindi mo pagpatawag mga tao sa mga lideres kaya may kinanglan ka, hindi mo man mamanan gani kung anong problema day, hindi man ka makita. Ura man sanda gani ti agtunan. Patawag mo lang kung may kinanglanon ka. Karon linabo ta karon. In-expression ko larad. Ha? Mga kabyanan, kamura nga kadya kung sagin nyo kapatawag mga lideres nyo, mga butaon nyo kakwarta, mga lideres. Ha? Tiwanan mo ba'y tanang taho tlad sa gasrot? Nagamuno ron. Ang taho nagadadla ron. Makan timo kanok lawid da sobra darwak tuig nga ura kaw ti agtunan. Ha? Bisan gani guro ang nakadawo kang kwarta to kun eleksyon to nga sobra krake to. Nagareklamo man ay bo ang kwarta nga bahol nga ibaton ko to sa tupad-tupad to nga katuhaw la koleksyon to. Ura ni mas manahi to kadya may problema raman ko pirapak tuig daw. Hagoy nga masakit mata ko. Agay ang gibuligan ko to. Din ro ikaw. Gamuno man sanda ka mo amo ra mga kabinan. Gani ura ti mahimo kita bangod ang mentalidad tablang arya nga kon may kabuta gani sa matata bisan sa kadali lang ha nagadali man ligwat pinsarta ura tag na palawid pinsarta kun ano mangin ha magakarnabo naton sa remaining lawid nga tiniun so kara sa panandalian nga kita bala nga kalipay nagakagat makabianan ha. Amakon ti mo nga, kung abuton ka nga nang magsakit ka, may ganyan meruming Antonios Miracle Oil. Hura ka ti kwarta, no? Kamutanan, mangkuton, tak mo. Kung magmasakit ka mo, may nakaptan lagi mo, how? Hura man. Ha? Ti, idyan ka mo makaangkon kang tsansa nga mag-realize nga ti hindi tagli kinanglan mabuta lagi matata koleksyon ka rakang nga kwarta agad bay luhan tang desisyon ta. Kung sino taho nga bisan ura teleksyon ang makabulik nimo nga in case of emergency makabulik ka nimo ang mura pinsaran mo mga pinangga nga mga tagparamati daw naglawid rin istoryata sa lokala o dali lang balikan ta dyan magkabiyanan kay malawag kuha na ikakan nga mga sponsors ha hay ang diyang balita nga ginabantayan karon kung ano magkarnabo sa last day kang changing and dropping, makabianan sa diyaja karon. Sa diyaja karon. Kay may statement si Inday Sara, si Digong, na uratak ng kamaan, naglagan si Inday Sara, ko gani, na kung naglagan, mara vice presidente na, basi kung gininggan, yura ni Marcos. No? Ay kano, halin ka una, ura man tana, si Digong nagambal nga nga mas porta kita na sa mga Marcos na ko ni Digong ura ako kumaan nga nagfile rin gali hindi ko alam na nagfile na siya so si Duterte is now asking for a few hours nga announce na
mga kabiyanan, ang ana desisyon kung maglagan gid man tana bilang vice presidente. Bilang vice presidente na amo diyang masakit, mga kabiyanan, na taas ang rating na mga 27 point something sa pagka-presidente. Pangarwa na si Bongbong Marcos na mga 17%. Tapos, madlagan timo kapag ka vice-presidente, under kay Marcos, na ko ni Digong. Hay ang kay Batod La Rosa Blara, supposed to be, ginapaabot dyan kariya, kang tanan bisan sa grupo, kang PDP Laban ko si Wing, nga kung mag-decide si Inday Sara, kay Inday Sara, gid man na matapa. Tigaring naglumpat sa ibabanwa nga grupo si Inday Sara. Kundi nagkarama-kama, taga PDP Laban ko si Wing, hay tutuod lang ang PDP Laban ko si Wing, organize ng grupo, banwa katopa. Gagastor ni si Bongbong sa mga provincial candidates nanda down to municipal candidates, organize na sanda kra administrasyon bay na organize na sanda kra. Tapos amo pa yan natabo, mga kabiyanan, may iba ganito nga mga taga PDP Laban ti manurtak dya daw ay siya nga matamat tunaw PDP turstaras pya, pero ti gusto tindagan banwa ni Duterte ang anak commitment ay titana makana kung ano gnahulag kang kusiwing kang PDP Laban, ti may advice tana kadya, tana kadya daw pres la sanda tana daw pres la kadya tana man nagsugo, no, ngay organize ran para kinday Sara rad kung pwede mangin running mate tis Bunggo ganing tis Inday Sara nagagto si ibang akudal. Ang problema kay nagbisi presidente lang, kung magpresidente si Sara sa kusiwing, tana pa banwara dyan na pwede mo. Di ba? Now, amo dyan karon ang dramatic na sitwasyon sa politika, sa istorya ko ng Pilipinas. Mga kabiyanan, bantayan tarakron ang development. Ay si Bongbong nakapal ron, si Sara nakapal ron. Kung ano ang nabantayan kadya, ang sabahin kang PDP Laban, kung tuod gidman nga kontrahon ni President Duterte, ang ana nga bata nga ginakuon kang iba, prodigal daughter. Ora ti prodigal daughter sa Biblia. Galing sadyang politika, nagwa ang prodigal daughter, hindi magpa... Mga kamyanan, pamati dyan si Atty. Rubinos sa atin ng pagpangalagad. Good morning, Atty. Good morning. Tikadlagan niya ka board member sa South District, mabagat yung kontrahon to sa South District. Mga pinangga nga matag paramati. Oras sa atin ba nga pagpangalagad? Alas 8:39. Ga imaw mga kabiyanan sa atin nga pangalagad. Ang diyang si ABC President Bobby Nicor, kang banwa kang Barbasa, para yun ng kaswagan, kag amo dya banwa ang masunod ron nga mayor sa banwa kang Barbasa. Gaimaw man sa pagpalagad si Isbira Amin necessaryo may pagulikid-gid sa mga pumuloyo ka Barbasa. Amo man si Papa Mike Felber Medina SB member ka banwa kang Tibiao. Si Papa Mike. Kag tapos si SBB Bokwaldin Lim kang Tibiao, nagadalagan mayor, gusto na may transparency sa tanan nga mga transaksyon. Omni regya sa kulasi, ang Omni nagabaligya tanan nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato. Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Ang Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center, diyan na sa ngaan gid kang gito kasimenteryo. Kung gusto nyo magpakidaan kay aircon ura garamig kag ref nyo, diyan nyo kidaron. Sa unahan kung mga appliances nyo like washing machine, like washing machine,
TV, stereo, ampli na daraato sa Wisam Electronics and Repair Shop. RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts sa may Bulangan dyan no, sa Barangay Halanduni, mga kabyanan. Tanan nga spare parts ng original, kompleto gid kang motor. Amo man ang Gonzales Store sa Barangay Lampatang, Kulasi Antique. Ang Gonzales Store, tanan-tanan nga grocery items. May mga frozen foods, may tangke, may price gas, may whiskey, may alak dyan. Baw na makabiyanan ang presyo ho. Barato. Tagsin kung kaysa diferensya sa iba, no? Tapos, wholesaler, retailer sanda, kang soft drinks, kang beer. Na. Okay. Ginaplagyahan dyan ni Kagawad, Maria Teresa, Alolod, Gonzales, kang Barangay Lampatang. Kung magbakal ka mo ka mga karni, no, agdok mo dyan sa karnihan ni Kap Jimmy sumugat sa Barangay P. No? Kagang diyang pagpagalagad ta, ginaimawan ni Kapitan. Ni Kapitan! Ni Kapitan! Ni Kapitan Victor Sorilla. Kang Barangay Sentro Norte, Kulasi. Gakoon ng limpyo palibot. Agad hindi ta magmasakit. Na amo dya hambal ni Kapitan Victor Sorilla ha. Baw ka sa diagli mga kapitan dya kuno magrini mouse da. May grupo, Kapitan Sorilla dya grupo ka mapitan nga pirtis dagit ka sa diyam. Kahapon to. Nauranan mo to, di mo gralinaw. Na magbawi ting shit to ka krapol mo. Man mo na birthday sa nagapon. na birthday sa nagapon. Mura nga sa sobrada nga pa birthday, nauranan na sa waiting shed sa natapa. Di mga kabyanan, gay maumans pagpalagad ta, ang diyang Ilas Bike Shop, ang Ilas Bike Shop sa Barangay Lampatang. Kung magbakal ka mo mga kabyanan, kang tanan-tanan nga mga bisikleta nami, klase bisikleta, ang mabakal dyan, mga high quality, pati spare parts. Regyan, Agtone, si Sir Valentin Yap Fortaleza, kung Fortaleza Yap, dyan sa Barangay Lampatang, sa Ilas Bike Shop. May reklamo taga barangay dyan sa Barangay Tigbubulo. Mga pinalangga nga mga tagparamati. No? Nga may kontrata kuno dyan. Sino kontraktor dyan nga daw wara kunong tapos nyo tong karsada nyo tong box culvert to sa Barangay Tigbubulo. Sa Barangay Tigbubulo, kunok taga Iloilo to? Ano ray, hindi isa matapos-tapos mga project niya hay. Ragya Santiki, mga kabyanan. Sobra krake ka kontraktor nga taga ibang probinsya. May taga Iloilo, may taga Bacolod, may taga Manila. Kundiin lamang nagaralandat, nagsarulod ng sandalyak ya. True kara, mga kabyanan. Ang kwarta dya Santiki, gapubri probinsyata, hay ginadarada kwarta ta na sa sagwa ka probinsya. Ay nagkuon magali si Kap Vic Fidelisio, mga kabyanan, nga kunta na magobernador hindi na kuno pag-ialaw ta na nga daron ang baras sa iba nga probinsya. Taga iba nga probinsya tanan nagamanggaranon sang ano man lang attacks nga gasulod sa probinsya basi laban pakawas. Hay ginsight na trukabla kung ano karnabo sa kalsada targya agyan kang sobra 50 ka tinulada nga truck. Agto sa Ililo. Tiyang ko na ang truck ay gamitin nga ang truck nga na sobra 50 tinulada sa ipasakaan na para banwa ang bagat na pasakaan man anyo man Pinoy
ang truck nga 6 cubic meter lang banwa ang karga, sugpunan panandap taasan panandap truck da para magdugang pagit karga baras nga kabrute ran mga truck da do aros dik dararan ka karga. Kaya nga nangambal, kadaad, hindi mag-agi sa karsada ang madragkal nga truck. Kaya kung pwede, daroon sa ibang probinsya, i-barge nyo na lang. Ha, mga pilangga ta pramati. Kundi takuro matapos diang, man mo may mga mensahe kita nga gusto iriiko, no? Kay regya sa Kulasi, may mga nagdalagan nga mga kandidato sa pagka congressman ka gobernador nga naghambal. Ang kay Congressman Paulo Javier, mga kabyanan, nga ginpamatian, nga meeting, nga ginpamatian, nagvolunteer lang tumatao para mati mga ibang opisyal. Nabisan wanan mo tok guyod, maagtogit na to. Oh. Ha? Bisan wanan mo ka pabalik, maagtogit na. Na, ginplastar sa orientation, kung ano, kung ano nga mga serbisyo ang nadura kang wara ron ang mga Javier. No? Ano nga mga serbisyo ang nadura kang wara ron ang mga Javier? Kamo pamangkoton. Kang wara mga Javier, ano nga serbisyo ang inyo nabatyagan? Luwas bi kadyahay nagagarang guhot lang kuno abi ang mga serbisyo ay timanaan nyo roman gatuhaw ka kada uhong kung eleksyon. Ha? Nga bisan ang mga tao kauna nga nag-decide banggod nakakita kang rako nga kwarta. Nagareklamo man iti ang kwarta kuna ito nga 4,000 baton ko. Ura mas manay ito kaya nagmasakit bata ko. Ura ako't lagnan. Sinod lagnan ko kaya ang ibuligan ko hindi mo man makita. Hindi ba? Ang ginbuligan mo, hindi mo man makita. Agri ang taga-barangay Soryo, hindi. Agri. Agri ang taga-Benevista, hindi. Agri. Agri ang taga-Palingayan, hindi. Agri. Agri ang ibang barangay, hindi. Agri. Puro agri. Ha? Agri sanda sa istorya. Kag sa realidad, bakal at istorya, ha? Hay sandagin na ka-experience. Nga kang kinahanglan dang bulig, wara nakita ang anda ginapangita. Wala na makita ang anda ginapangita. So amuto ang ginplastar sa orientation ni Paulo Javier. Kag ang nakabati mga kabyanan na surpresa gid kag nagkuon konforme kami sa amura nga inyo ginahambal. Kay salawid nga panahon tapos eleksyon, liga eleksyon, rako nga kalalatan, rako nga problema, ang amo na eksperyensya. Daw mahibi ron kami, kundiin kami mangayo kabulig, daw mapatay ron kami, urama kami ti kwarta, wara kami tagtunan, hayang tao nga agtunan namon, hindi man banwa makitan. Kadyanoy, ang tao bisan wanan mo guyod. Ha? Mga kabyanan, nagadadla ron. Bisan diin ko ilabiran gid sa baryo-baryo. Kapin pa kunura kagagdos baryo-baryo. Mga kabyanan, nagadadla kapin pa ko may pinangako ka ura mo gintao. Ura man ka pakita ang ginpangako mo ura man ginatao. Perti daw hasta labla sa istorya na amo gidran mga pinalangga nga tagpermati. Ragya sa Kulasi kun turukan mo lang pangako. Sobra krako laban gid ura na tuman. Luwas nga ura nakita ang tong mga tao nga nagrambal, ura pa matuman ang inambal. Amura na dadla ang tao. Libot ko sa baryo-baryo. Ha? Mga kabyanan. Ha? Amorya ang reklamo. Bisan diin ka sa antiki, basta sa baryo-baryo. Mga kabyanan. Kung managtag ka mo ka 200,
Managtag ka mo ka kwarta, bulan manaran ka na pumuyo. Well-educated na tao, tlad. Kapin pa'y ka pamati, ka sa atang pagpangalagad. Ha? Ginaidukar, tanan-tanan. Oh, sa kalawid ng panahon. Diya, baralik naman, pati ang hindi pwede magkadlaw, kakadlaw mga kabiyanan. Oh. Baralik. Ya, general yung atin ng istorya, ha? Baralik naman. Ang terakan nyo, kung sino ang wara nagapalagyo sa ital-ital nga sitwasyon, mga kabiyanan. Kung sino ang tao nga mahulas parapitan apang hindi budlay sa gapon. Una-una banwa, kung ikaw public official, make yourself available always to your constituents. Ha? Agad anytime kung may problema, sanda, idyan, ikaw makastorya, ikaw istorya, ikaw ni mo pagplagyuhan. Submit yourself, available always sa imo constituents. Tukod ka balay, kung urakat balay. Hambala nga dyan, ikaw nag-uli sa murang barangay, may tinukod ka nga balay. Hindi ko nga mauli, timo banwa sa hotel. Tapos sunod adlaw rito roman ikaw sa sangka hotel. Ti oras kinanglan ka tao, no? Tanan-tanan tao nga tikir, kaya problema na karan. Ang tao at least man anda kundi inda kawagtunan. Useless bisan ano ka kahambal ka nami. Raka programa mo. Kung ang tao agtunan ni ko may problema, hindi na ka makita. Ha? Ay kung kasakit, busong na to, kinanglan na bulong, ay baraw at kwartaran. Ay pangumana, sang sako ang binhi. Husto lang bakal sa buno, ulis buno, perdi pa. Di pagsakit, busong na, miyag ni Meruming Antonius, minakaluwem, ni tawaan mo madura. Miyad lang kung dyan ta permi. Ay kunura. Ay kakuon pang iba nga miyad na may bulong sa Ruming, kunura abay. Ay na, dinot na congressman tahaw. Amura mga kabiyanan. Ha? Amurat na mga kabiyanan ang reklamo. Kung ikaw public official, hindi ka magnago. Isubmit mo gidimok gulingan, available always, para makita ka mga pumuluyo. Agad in case of emergency to, dran, di ba? Ang tao, agtunan di ka, kag may agtunan constituents mo. Ha? Kay man, ang sangka public official, no? Ang attitude, number 1, para kanakan, kang sangka public official nga dapat iposesa, good listener ta na. Nga kung nagtunan ka taho, ginapungkuan, ginapamatian, ano reklamo ka taho, kag amo ang anasundon. No? Hay karon, kung imo sundon nga public official, implement murang klase proyekto. Ha? Ay ikaw masunod. Ha? Hindi mangyapon nanda mauyunan because hura tanan nagalin, kananda ang pagpangayo kang anda kinahanglanan. Ha? Mga kabiyanan, kung baga, kung buho karon kang ang walis na lain nga butones gamitan mo, hindi mag-igo. Amurang kalimbawa na. Ha? Oh. Amura karon ang kalimbawa ng mga kabyanan na nintindihan nyo kung ano ginahambal ko. Oh. Karon, kung ginamatian mo ang tao ka anda reklamo, amura sundon mo. That's why pagbalik ka kapitan, pagbalik ka tao, nasolbar mo problema da nga anda reklamo because nangin mayad ikaw nga listener, nagpamati ikaw kananda. Ura, timo ko nag-decide sa imo kung galingan gid lamang. Ha? Hay ang saktot nga pangginobierno, ha? Amo ang representative governance. You are representing in behalf of your constituents. No? Hindi ko nga sagit, timo pangara dyan. Nga ura makarugya sa antike. Ha?
Kung si Kapidelisyo pa, ay raka ka mga programa nyo nga puro dole out, nga puro palpak ang ipek, hasta san o dole out la taon nyo taho. Isolbaron, insakto ang problema. Ha? Pras ka, problema kam nagat. Tawaan nyo tinyo, okay lang, tawaan nyo bruto, nga sa kalandak lang ni Banwa ka nga. Balad, nagragipak ang pag-atpa, hindi sutabal pag ni Banwa sa mga totoo na baruto nga na, pero tik mag-atran, di pa di, daw gusto, ura lagi taoran, ura magnigamit kibaran. Because sala, nga klase sistema, ha? Anggin sunod. Pas ka na, kung tiyempo tagaraloy, kung si Kapidelisyo papambalon, ura kita mong storage facility, nga kon, temporaloy, ay 5 kadlaw lang ang aloy, tinerna lubokron, paburahog mo lang rapa, kapintok mong dagya. Danuguwa kamang isda, hay kung storage facilities kita, mga kabyanan, pira kabulan, pwede ta pa i-preserve ang aloy o kung ano klase isda kang nagdagya, kag bawian naman sa ibang lugar, nga ura ka dagya. O, pras kang mangunguma, mga kabyanan, malmal ang production inputs, agto ko sa padrautan, no? Sanda ka diktag presyo. Kung basa, baklan ni, kung sinungan ni Kusyante ka paray, 10 pesos. Tiura ko ti choice. Hay kung hindi mo pagbaligya, mabalag paray mo. Adugang perdi mo. Ti kung si Captain Plisyo papambalanti ko na tanang, dapat maput up kang dryer kada banwa. Nga buladan nyo na'y, kag once ka magbulad, ma-preserve ang paray, halatan ibaligya sa taas nga presyo sa pirakadlaw. Ginsite ko lang ra mga kabyanan, ha? Na amo ra mga pinalanggat ang pramanti, site ko lang. Now, balik ta sa hambal to. Ha? Mga kabyanan, raka ka mga palpak, kuno nga mga, ha? Programa nga wara gitigo. Ang madula out dia para sa kalamidad larat ni. Hindi koon nga all the time dula out. Kung dula out la perme. Ora. Hasta san ola maparamatay taho hasta lang san oa mo reservisyon lang gobyerno. Hindi mo masolbar kung paano san damag ka-income kag magkakita. Alas 8:58 gaimaw ang ornament ang Dirty Hands Ornamental and Floral Arrangement ni Feb Balistomo at atubang kang North Elementary School, no? Gaimaw man ang Evergreen Herbal Capsule, gabaligya ka tanan-tanan nga kun kang kapsulaw, ha? Ang kapsula nga hindi ka mo gid maglatian ang tanan nga sobras lawas kinabuhi na tanan nga kulang lawas kinadugangan, agad hindi ka mo maglatian. Ha? Evergreen Herbal Capsule. Na, kagamuman, ang Romeng Antonios Miraculowel mo, taga maningning, gano? Mga pinalangga at pramati, taga maningning. Grabe, garagaway, taga maningning kang Miraculowel. Sa Rumaan, rigyan, tas Barangay Flores, ha? Mga 120 cups dyan na tao, tas Rumaan, kaya pangayo, it's das Barangay Flores. Ha? Tao-iman kami, no? Kaya may mga palinti, taman yan kagaya taga Flores na gusto magpangayo, Karuming Antonios, Miraculowel. Tigaan natin sa suman, 120 ka kapsa. Lagyan mga kabyanan para makabulong kay inyo nga ginabatyag. Okay? Tapos, mga kabyanan, sa maningning sa padara ko lang karon, ha? Ang inyo kulang pakit. Mga pinanggang at tagparamati, sa palintit dyan nga treasurer, ha? Sa ating bubolo. Langay treasurer. Kuon man to recap ni mo lak no hapit ko dyan nga Miraculowel tagtag niyan si mo mga printi man. Amo ra mga biyanan. Ha? Sige. Raka ka pangayo gido. Hindi ta karabot pero sige lang sigihan ta lang dyan para makabulik ninyo. Mga kabyanan, gaymaos pagpalagad ta si Bon Carlo Palacios. Si Bon Carlo Palacios, bata dyan ni Bong Palacios, may toyo sa tampad ng pagserbisyo, masariga nga serbisyo nga may limag ang taho, limag ang pamatadaan,
nga kung tawaan mo, limag kang pamatanon, manginaktibo. Mag-imaw ko na kanya, perde, ko tigwapot na mo, galing ka sa sunglasser ko para madugang-dugang manakang gwapo, para malabot ko lang, kwan, ang, Manamanoy, kung mag-ingat ni mo sa gwapo nga raway, timo? Hindi, timo kin makita. Hindi laglag na takan ra, ay importante ng tampad nga pangimanwa. Namo tanaranganan lang inabaligya, tana kaginahambal, tampad nga pangimanwa. Okay? Gaymaw, sa atin nga pagpalagad, si SB Boy Alarcon. Gusto nang kasulayan ang pagginawita sa kulasi. Mga kaabyanan, abaw, kay Mrs. Umbat niya, kanupat chat nak niya, alang ko sa balay ito, ibilin ko ito, darwa ka kaps, pirmi hanggang ngayo dyan sa mayalan doon, ikaw. Sige. Mga kabyanan, balal to cross balay. Tapos, kung si SB Boy Alarcon, nga, may kasulayan gid pang ginawi ta sa kulasi, no? Kagamuman, mga kabyanan, kung magbakal kamo kang Jang Mr. Donut, agto kamo dyan, sa may crossing bla dyan sa may Mercury Drug, pasulad pa agto sa direksyon kang Madyaas, na rigyan ng Mr. Donut, no? Kag tapos, kung gusto nyo pamahaw surihi, ma-open na dyan. Ang dyan, ano nga snack bar to man? Basta may offer nga mga pagkaon, like balbakwa, o kung mga lawas bakare, no? Kag tapos, gimaw man sa pagpalagad ta, si Mami Pilar Alusilha, imaw si Boy Larry Alusilha, bata na, no? Padayunon ang serbisyo. SB July di Bakutak, ang SB member, bisa na oras sugoon mo, tumano na gid, basta limog kang pumuloyo, kang sugo, kang pumuloyo, ariglado. Basta serbisyo nga tampad, January padpad, rugyan sa Sibaste. Kag, amo man si Nonoy sa Nonoy Binangunan, kung magpibok mo binangon, diyan ka magtos barangay Karidad. Kag, amo man ang Dodoy Li Bikiri, Dodoy Li Pizza, Dodoy Li Restaurant. Kag, Ligyaman Construction Materials Kompleto dyan. RCPC, kag tubig. Unahan Public Market, kang Sibaste, ginaplagyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Uratat na hon mga kabyan, ano? Bantayan ta, kung ano magkarahadabo, sa kadyang adlaw, sa last day kang dropping and changing. No? Kung bala mapile gid man si President Duterte, mga kabyanan kang ana bala nga certificate of candidacy bilang presidente kontra sa ana bata. Kontra sa ana bata, bantayan ta mga kabyanan. Pamatilak mo rugya sa aton nga pagpalagad. Karon sapon di tatad ko programa kay may kinanglan ta mga kabyanan importante. Sa mga barangay kapangayo, kami nakalowel, ma-announce la ko, bantayin nyo lang sa radyo, kung diin ko masalad nga barangay, no? Kag pwede bantayan nyo ko basi kung di mong tawaan, no? Kung magkuon ko nga dyan ko sa mo karang barangay, kag may tipon-tipon nga gamay, hindi man ko pagpatipon, hindi nyo ko pagtipon bulaan nyo laknak ka ng Miracle Oil, sarasarahan ko na ako magtos yung mabalay nyo, hatad ko gid. Kung magsalad ko sa barangay. No? Okay, wire tatnahon. Sa atin nga pagpangalagad, ako dyan si Roming Antonio. Nagapasalamat gid sa inyo banwa nga pagpamati. Miyad gid nga aga, probinsya kang, ay dali lang, hindi nyo gid paglipatan. Ang inyo rogya nga board member sa may North District nga sponsor ta. Si board member Kap Nonong Aluhipan. Si Kap Nonong Noy, Aluhipan. Aktibo dyan sa Sanggunyan, Panlawigan. Ang believe ko kay Kap Nonong dyan, ay kato dyan, manaan nyo nga komentaryawan kung ni si Kap Nonong yung una mo. Pirigo manaan ko may prinsipyo, klase tao, na si Kap Nonong dyan. Mga pinangkat na matindi nyo kita na pag-buyan si Kap Nonong, Kung aros plang malandslide sa kulasi, palanslide nyo si Kap Nonong. Mga kabyanan, palanslide nyo. Ora pa man campaign period dyan, di pa man bawal. Sige, wire tad nahon. Ako dyan si Romeng Antonio, pasalamat gid sa inyo
nga pagpamati, mayadgid nga antike. Mayad nga adlaw sa atin mga kasimanwa. Ang local government unit kang Kulasi kay imo